Kilay imong daw sa sweepstakes, di ba? 10 million guliak. Wow! Pag-abutan to sa Manila, pagkauman akong kubras kong daog, mamalit nita. Magpalit ang auto, magpalit ang piano, ugdagan pa. Mamalit ito si Nina, Lois. Bakit? Kini akong t-shirt nga daan, ilisan ko na ni. Kini akong sapatos nga daan, ako nang ilisan. O kini akong pitaka nga daan, ilisan ko na sa ni. Ilabay ko na lis dagat. Niya. Da, nalabay na nako akong pitakang daan. Mga Diyos ko! Ngano ka Lois? Ang akong pitakang ilabay sa dagat, ang akong pitaka? Ay, tuwan itong tiki sa shirt. Yaya! Ano, sir? Naunsa mo pud ka, oy! Sige na mag-cellphone! Mag-iso na mag-lihok sa mga trabaho ning bay! Ayon, sa kaya kakanalimuniyok sa mga trabaho ng bay, sir. Unsa? Ako nga imong amo! Oy, balihok ko nimo sa mga trabaho ning bay! Aw, oh, good, sir. Tuwag ko yung nimo! Isumbong ta ka ni ma'am nimo, ha? Aw, isumbong. Oh! Kay isumbong, mabuti ka nga magsige kag sa servants quarter aron lang makaskor lako. Ay, Hello, Crush. Nadawat na nimo ang cake nga akong gipata? Oo. Salamat kayo, ha? Okay ra ba ang flavor? Oh, lami kayo. Nabusog man gani kayo, me? Kinsa di ka ba ni maning kaon? Ako araman tong uyab. Ay,